Praise God. Maayong Pasko mga kaigsonan. O dining tagabuntagon. Malipayon ang ato ang mga panagway tungod kay word meaning Pasko mga igsoon. Tingali kitang tanan nakasabot og unsay word nga Pasko. Amen. Nga natao si Kristo alang unta sa tanan mga igsoon. Pero ang dili maayo mga igsoon tungod kay ang sagaran sa mga tao nga wala mo dawat ni Kristo. Amen. Apan kita na ni kabuntagon, kitang tanan nakadawat diha kang Kristo. Kay sumala sa pulong sa Dios nag-ingon nga apan sa tanang mito, sa tanang midawat sa ngalan kanila siya naghatag og katungod sa pagkahimong anak sa Dios. Amen. Dalay ko ang ngalan sa Ginoo. O gihangyo ang tanan nga motindog. Awito na ta ang awit nga dihog. Susiha day. Excuse me. Akong kaya sunod nga mo lead sa mga pag-awit. Wow.
kita diri sa kasulatan, mabasa atong basahon diri sa Salmo, pinaka common pero panalipod diha sa katawhan sa Dios. Amen. Dalay ko na nga lang sa Ginoo sa Salmo 91. Ako lang ang magabasa sa kusog, kamo lang magasunod sa hilom. Siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit nga tinago sa taas o iyamot. Magapahulay sa ilalom sa randong sa makagagahong. Magaingon ako mahitungod kang Hiyuba. Siya mao ang akong dalangpanan o kuta nako. Diyos ko nga kaniya misalig ako. Kay siya magaluwas kanimo gikan sa litag sa mga ngayam o gikan sa kamatay nga hampag. Sa iyang mga dagang pagatapunan ikaw niya. O sa ilalom